Mga hari og propeta. Sa wala pa mamatay si Moses, gipili niya si Josue nga mopuli kaniya. Siya ang mangulo sa mga Israelita ngadto sa Kanaan. Di nagpuyo kaniadto si Abraham, Isaac ug Jacob. Apan ang mga taga Kanaan dili mosugot nga mosulod sa yuta ang mga Israelita. Ubos ni Josue nagmatinud-anon ang mga Israelita sa saad sa Dios. Wala sila motugot nga palayason. Hinay-hinay ilang nakuha ang dapit. Nagtukod sila og mga balangay og nagpuyo sama sa mga mag-uumang taga Kanaan. Daghang nakatunan ang mga Israelita sa mga taga Kanaan, kano sa ipugas ang binhi o popuon ang ubas, unsaon paghimo sa mga malig-ong galamiton sa trabaho, unsaon pagluto o pagpanapot. Apan usa ka butang ang gidili nilang sundon aron magpabilin silang matinud-anon sa kasabutan sa Dios. Dili sila musimba sa mga Diyos-Diyos sa mataga Kanaan. Nalisdan ang mga Israelita pagsunod ni ining sugua, kay ang mga taga Kanaan daghan o mga simbahang mipuno sa patag, sa kabukiran o ubos sa matag-as nga kahoy o sa maong mga lugar, ilang gisimba ang mga Diyos-Diyos o nangamuyo nila aron tagaan og maayong ani. Ang mga Israelita nakadiskubre og bag-ong kasinatian ni adtong panahona. Kung maunongon sila kanunay sa Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, sila panalipdan og bendisyonan. Apan kung dili sila magmaunongon, mabot ang mga kalisdanan og katalagman. Apan kung mobalik sila sa Dios, inangkon ang ilang sila og mangayo og pasaylo, diha-diha iya silang dawaton og bendisyonan pag-usab. Gibahin sa mga Israelita ang yuta o gihatagan ang matag usa sa napulog duha ka tribo o kaugalingong teritoryo. Ang mga katigulangan sa tribo ang nag-apod sa yuta kagikinahanglan sa matag pamilya. Nag-iya-iya o panginabuhi ang mga tribo. Apan kung samokon sila sa kakaaway, silang tanan naghiusa sa pagpanalipod. Og ang Dios mo padala kanila og usa ka manluluwas kinsa muluwas nila gikan sa kakuyaw. Apan ang Israel misugod nga mawad-an sa ilang pagsalig sa Dios og sa paghulat sa iyang ipadalang mangluluwas sa ilang panginahanglan. Ang pangulo nga kanunay masangpit usa ka hari. Si Samuel usa ka manghukom nga gipadala sa Dios. Gipangutana niya sila, gusto ba gayud ninyong muyokbo sa usa ka tawo, motrabaho para kaniya, mobayad kaniya og buhis? Pero ang mga tinugyanan sa mga tribo miingon, gusto namong mahisama sa ubang mga nasod. Usa ka hari ang angay mosulti kanamo kung unsa ang maayo og unsa ang dautan. Usa ka hari nga mangulo kanamo sa panahon sa gubat. Nakigsulti ang Dios kang Samuel. Paminawa ang ipangayo sa mga tao. Dili ikaw ang ilang gisalikway, ako. Unya gidihugan og lana ni Samuel si Saul sa ngalan sa Dios aron mamahimong hari sa Israel. Gigasahan siya sa Dios sa iyang espiritu. Magpabilin unta si Saul nga usa ka mayong hari kung misalig lang siya sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing. Apan wala siya mosalig sa laing tao ni sa Dios mismo. Wala siya mosalig kang bisan kinsa. Naguol siya og nalibog. Ang Dios wala na magauban kaniya. Mga wala na siya katakus nga mangulo og manalipod sa Israel. Unang Samuel kapitulo 8 hangtod 15. Si David nga taga-Bilin mao ang ikaduha nga kinabantugang hari sa Israel. Misalig siya sa Dios nga nagauban kaniya. Mao nga ang katawhan sa Dios dili makalimot ni David. Sa Israel may daghang istorya bahin kang David. Si David ang kinamanghurang anak ni Isay. Nagbantay siya sa mga karnero sa diyang giduhugan siya ni Samuel og lana aron himuong hari. Si David maayong magbalantay sa karnero. Nakaila siya sa iyang mga karnero o gimahal niya sila. Wala siya mudagan ni adtong may mabangis nga hayop nga migukod nini. May isog si David. Wala siya gikadlukang mga kaaway. Sa bata pa siya, mibisita siya sa kampo sa kagubatan. Didto nakita niya kung unsa kadako og kusgang tao si higanting Goliat, ang nagbugal-bugal sa mga Israelita o sa ilang Dios. Wala bisag usa nga nangahas nga makigsangka kang Goliat. Apan miingon si David kaniya, imong makita kung unsa kagamhanan ang Dios sa Israel. Gibutangan ni David og bato ang iyang lambuyog, gituyok kini og kusog sa ibabaw sa iyang ulo o gilabyog paggalit. Naigo sa agtang agiganting Goliat.
niadto mikurog sa kahadlok ang mga kaaway, nawad-an sila og buot nga makig-away, silang tanan midagan. Si David mantigong mukanta og motukar sa alpa, diha sa libro sa mga salmo, ang libro sa mga awit sa katawhan sa Dios, adunay usa ka gatos og kalim-ang awit nga pagkakantahon ni David. Usa ka higayon mipuyo si David sa palasyo ni Haring Saul. Kung batiw no kaguol si Saul, si David mutugtog sa iyang alpa. Mubalik dayon ang kalipay ni Saul. Nabuntog ni David ang tanan nilang kaaway, kay ang Diyos nag-uban man kaniya. Busa gihimo niya si Saul nga general sa iyang kasundaluhan. Nagmadaugon kanunay si David o gidaig pag-ayo sa mga tao na sina si Saul. Gusto niyang mawala si David. Sa daghang mga tuig, si David ug mga higala mitago gikan kang Saul. Sa dihang nakig-away ang mga Filistiyo pag-usab batok sa Israel, ang kasundaluhan ni Saul nalupig. Ang tulo niya kaanak lalaki namatay sa bukid sa Gilbon. Si Saul usab nasamdan og lawom, og iyang giduslak ang kaugalingon sa mismong iyang espada. Unang Samuel Kapitulo 16 hangtod 31. Paghuman sa kamatayon ni Saul, naimong hari sa David sa tibok Israel. Gibuntog niya ang syudad sa Jerusalem og himo kining sentro. Iyang gipadala ang balang arka sa kasabutan ngadto sa Jerusalem uban sa mga balaod sa Dios nga napatik sa bato. Gusto niyang himuon ang Jerusalem nga syudad sa Dios. Si David misalig sa Dios. Buot niyang magpabiling matinud-anon sa kasabutan. Sa dihang nagbuhat siya og dautan, iya kinigi angkon og nangayo og pasaylo sa Dios. Usa ka adlaw gipatawag ni David si Nathan. Si Nathan ang taong tigpamaba sa Dios, usa ka propeta. Mingon si David kang Nathan, nagpuyo ako sa nindot nga palasyo, apan ang balang arka ana lang sa usa ka tulda. Gusto ko nga himuan og balay ang Dios. Mibalik si Nathan kang David og mingon, dili gusto ang Dios nga himuan mo siya og balay para kaniya. Siya ang muhimo kanim og balay, usa ka templo. Kung ikaw mamatay, ang anak mong lalaki ang mosunod nga manghulo sa katawhan sa Dios. Kining pulunga magpabilin tinuod hangtod sa kahangturan, og ang katawhan mituo nga ang bantugang manunubos, ang Mesiyas nga gisaad sa Dios magikan sa pamilya ni David. Ikaduhang Samuel Kapitulo 7. Usa sa mga awit ni David nagaingon, Ginoo, ikaw ang akong magbalantay, mao nga wala na ako'y gikinahanglan pa. Giagak mo ako ngadto sa lunsayng sibsiban, og sa dapit pahulayan duol sa katubigan. Gitultulan mo ako sa dalang maayo, bisan og naglakaw ako diha sa walog sa kangitngit, dili ako mahadlok, kay ana ka man sa akong kiliran. Salmo Kapitulo 23. Si Haring David namatay og gilubong sa Jerusalem. Ang iyang anak nga si Solomon ang naghari sa Israel. Si Solomon haring manggialamon, nahibalo kung unsay maayo ug unsay dautan. Sa Jerusalem, nagtukod siya og usa ka palasyo para kaniya ug usa ka balay para sa Dios, ang templo. Didto iyang gipadala ang arka sa kasabutan. Sa adlaw sa kasulugan sa templo, nagampo si Solomon, O Ginoo akong Dios, misaad ka nga midul ka kanamo dinhi sa templo. Dungga ang akong pag-ampo, dungga ang tanang musangpit kanimo dinhi nining balaya, dungga kami og pasaylua ang among mga sala. Si Solomon wala makig-away sama sa gibuhat sa iyang amahan. Gibuhat na kini ni David. Hinoo nagbuhat siya og kauyunan sa ubang nasod. Nagnegosyo siya og nagpadala og mga barko mulawig sa kadagatan. Nagdala siya og mga langyaw nga trabahador sa iyang nasod og nangasawa og mga langyaw nga babae. Kini mga langyaw nga gidapit ni Solomon sa gustong mosimba sa mga Diyos. Gitugutan nila si Solomon pagtukod og mga altar para sa ilang mga Diyos sulod sa yutang Israel. Nagampo og miyukbo usab si Solomon sa mga Diyos sa mga langyaw. Iyang gibudhian ang usa og tinuod nga Dios. Iyang gisupak ang kasabutan. Unang Hari Kapitulo 5 hangtod 11. Ang panultihon ni Solomon nagaingon, ang anak nga masunuron kalipay sa iyang amahan, ang anak nga gahig ulo kagulanan sa iyang inahan. Ang pagdumot nagdala og away, apan ang gugma nagtukod og panagduyog.
Kinsa kadtong motabang sa uban, tabangan usab siya. Kinsa kadtong mopainom sa giuhaw, dili uhawon. Kinsa kadtong naglakaw sa matarong nga dalan, nagtahod sa Dios. Kinsa kadtong nagsubay sa hiwing dalan, nagtamay sa Dios. Kinsa kadtong nagtamay siyang isig ka tawo, nakasala. Kinsa kadtong naluoy sa mga kabus, bulahan. Kinsa kadtong nagtabon sa iyang mga dalunggan sa pangamuyo sa mga kabus, dili usab dunggon ang iyang pagpangayo og panabang. Pagkahuman sa kamatayan ni Solomon, ang iyang anak nga si Rehoboam gusto maghari sa Israel. Ang mga manggialamon mitambag kaniya. Ang imong amahan nangayo og dakong bahin sa buhis gikan sa mga trabahador og mga komersyante. Kung jutay lang ang imong pangayoon, ilhon kang hari sa tanang Israelita. Apan wala mamati si Rehoboam sa mga manggialamon, busa ang napulo ka tribo sa norte mingon, wala namo kinahanglana ang haring gikan sa balay ni David. Pilion namo ang among hari. Ang tribo ni Judah lang nga nagpuyo duol sa Jerusalem ang magpabilin kang Rehoboam. Sukad ni adto nagmando ang usa ka hari sa Jerusalem, apan lain ang sa Sikim o Samaria. Unang Hari, Kapitulo 12. Si Rehoboam ang unang hari sa mga tribo sa norte, miingon, dili maayo nga ang mga tao sa akong gingharian madto pa sa templo sa Jerusalem aron musimba og maghalad. Busa nagpabuhat siya og duha ka bulawang estatwa nga baka. Ang usa gibutang sa amihanan sa iyang gingharian sulod sa syudad sa Dan, ug ang lain sa bagatan didto sa syudad sa Bitil. Unya gipahibalo ang tanang tao, dili na kinahanglan moadto kamo sa Jerusalem aron mosimba og maghalad og sakripisyo sa panahon sa mga pista. Mahimamat ninyo ang Diyos sa Dan og sa Bitil, ang Diyos nga nagdala sa inyong mga amahan gawa sa Ehipto. Dili tanang Israelita ang naminaw kang Jeroboam, kay gidili sa Diyos ang paghimo og mga larawan sa Diyos sa mas gibuhat sa mataga Ehipto. Nasayan sila nga supakon nila ang kasabutan kung pulihan nila ang Diyos nga buhi sa mga estatwang Diyos-Diyos. Unang Hari, Kapitulo 12, Exodus Kapitulo 32 hangtod 34. Kanuna hikalimtan sa mga hari ang Diyos og ang iyang kasabutan, apan ang Diyos wala mahikalimot. Nagpadala siya og mga taong musulti ubos iyang ngalan. Si Haring Ahab misimba sa Ginoong Baal. Si Ilyas usa sa mga propeta sa Diyos, miadto siya kang Haring Ahab og miingon, gisimba ko ang Diyos sa Israel, ang Diyos nga makagagahom. Masaksihan mo ang iyang gahom o uban ang tibok kayutaan, kay sukad karon wala na yamog nga mahulog gikan sa langit. Ingon usab sa ulan, ang hulaw mulungtad hangtod nga manduan ko kini. Nahadlok si Ilyas sa kasuko sa hari, miikya siya ngadto sa Phoenicia. Didto mipuyo siya sa usa ka kabus nga babay, biyuda siya nga may bugtong anak lalaki. Nasakit ang iyang anak ug namatay. Nagmulo ang babae kang Ilyas, tao ikaw sa Dios, sa akong balay ka nagpuyo, mo nga sigurado nakita ako sa Dios. Nakita niya ang akong kasalanan ug akong gisilutan. Gikuha ni Ilyas ang patay nga bata ug gibutang sa kaugalingong higdaanan. Miakbo siya ibabaw sa batang lalaki ug nagampo, Ginoo akong Dios, ibalik ang kinabuhi nining bataa. Nadugmog sa Dios ang pangamuyo siyang propeta. Ang bata nabuhi pag-usab. Gigunita ni Ilyas ang bata sa kamot o gidala ngadto sa iyang inahan. Unang Hari, Kapitulo 17. Paglipas sa duha ka tuig, gipadala sa Dios pag-usab si Ilyas ngadto kang Hari Ahab. Gipasanginlan ni Ahab ang propeta, tungod kanimo ang tibok Israel walay makaon. Pero mitubag si Ilyas, dili tungod kanako kundi tungod kanimo og sa imong banay nga midangat kining hulaw. Inyong gibiyan ang Dios aron mosunod kang Baal. Busa padto ang katawhan sa bukid sa Carmel. Didto hukman kung kinsa ang usa og tinuod nga Dios. Gitawag ni Hari Ahab ang tanan didto sa bukid sa Carmel. Didto lamang ang mga propeta o mga hari ni Baal, apan ang mga katawhan usab sa Israel. Miingon si Ilyas, pagtukod kamo og altar og ibutang ang iyong halad sa ibabaw niini. Unya sangpita ang iyong Dios, basin og magpadala siya og kalayugikan sa langit og dawaton ang inyong halad. Ang mga pare og propeta ni Baal
nagtukod og altar ug gibutang nila ang halad sa ibabaw niini. Gikan sa buntag hangtod sa kadlawon nagampo sila. Gikan sa kadlawon hangtod sa gabii sila misangpit. Baal, dungga kami, apan ang pagsampit nakawang lamang, walay nahitabo. Pagkagabi nagtukod si Elias og altar para sa Dios sa Israel. Gibutang niya ang halad sa ibabaw o gibubuan kini og tubig. Kunya nagampo siya sa Ginoo. Ikaw ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Ipakita nga ikaw ang Dios sa Israel ug ako ang imong ubos nga sulugoon. Pamatia ako o Ginoo, pamatia ako. Unya may kalayong midilaab gikan sa langit ang halad sa altar na sunog. Ang nakasaksi ni ininahadlok, misinggit sila. Ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo mao ang Dios. Taon-taon midagom, ang ulan misugod pagpatak sa yutang uga. Unang Hari, Kapitulo 18. Namatikda ni Elias nga gusto na siyang kuhaon sa Dios. Miadto siya sa bahin nga tabok sa Jordan. Gusto siyang mag-inusara. Apan si Eliseo ang iyang tinun-an, dili gustong biyaan siyang mag-inusara. Miuban siya kang Elias. Nakita ni Eliseo ang kalayong minaog gikan sa langit. Usa ka makusog nga alimpulos. Gilibutan ni ini si Elias o gidala siya ngadto sa langit. Sa pagbalik ni Eliseo tabok sa Jordan, nakatagbo siya og kalim-an ka mga tinun-an sa propeta. Nangutana sila kaniya, hain man si Elias. Pangitao nato siya. Dili ninyo siya makita, mitubag sa Eliseo. Sulod sa 3 ka adlaw, ilang gipangita si Elias, apan wala nila hikiti. Mibalik sila nga nag-ingon, gikuha mismo sa Dios ang propeta sa kaysa sa kakarwahi, sukad ni adto mitu ang katawhang Israel, nga sa katapusan sa panahon, ibalik sa Dios si Elias sa kalibutan. Kaduang Hari, Kapitulo 2. Usa ka tawo miadto kang Eliseo og nagdala og kawaang pan nga sibada og usa ka sakong mais. Mingon si Eliseo sa iyang sulugoon, bahin na kini aron makakaon ang tanan. Mitubag ang sulugoon, unsaon man pagkakaon sa usa ka gatos ka tawo niini. Apan giusab ni Eliseo ang iyang gisulti, ihatag kini sa mga tawo, makita mo nga may mahibilin pa. Gibahin sa sulugoon ang pagkaon. Paghuman og kaon, may nabilin pa sumala sa gisulti sa Ginoo, pinagi kang Eliseo. Kaduang Hari, Kapitulo 4, versikulo 42. Sidihang si Akas ang hari sa Jerusalem, may duha ka hari ang nakigsangka kaniya. Gilibutan sa mga sundalo ang Jerusalem. Mikurog ang kasing-kasing sa hari og sa mga katawhan, sama sa pagkurog sa mga kahoy sa lasang kung hiagian og bagyo. Giadto ni Hari Akas ang kanal nga nagdalag tubig aron susihon kini. Si propeta Isaias miadto usab. Gipahibalo niya ang hari sa mensahe sa Dios. Pag makalmahon, ayaw kahadlok. Ang duha ka hari may dawtang tuyo bato kanimo. Pag matinud-anon sa Dios og sa ingon, magmatinud-anon usab siya kanimo. Miingon si Isaias, ang Dios maghatag kanimo og usa ka timaan, bisag unsay pangayon mong timaan, aron makasiguro ka sa iyang panabang. Apan wala mo dawat si Akas niini. Dili ako mangayo og bisan unsang timaan, miingon si Isaias. Sa gusto mo usa dili ang Dios mahatag og timaan, bantay usa ka batan-ong dalaga ang manamkon og batang lalaki nga pagahinganlan og Emmanuel. Ambot ipasabot ang Dios aniya uban kanato. Isaias Kapitulo 7. Mingon ang Dios tungod sa 3 ka sala ni Huda, og sa 4 pa niini, dili ko siya pasayloon. Ilang gisalikway ang akong pulong o gisupak ang akong mga kasuguan. Gitugutan nila ang mga Diyos nga isalaag sila sama sa ilang mga amahan kaniadto. Paulanan kong kalayo ang Juda o sunugon ko ang mga palasyo sa Jerusalem. Mingon ang Diyos, sa 3 ka sala nga nahimo ni Juda og sa 4 pa niini, dili ko siya pasayloon. Ilang gibaligya sa salapi ang taong inosente, ilang ginudnud ang mga uyamot sa yuta og ang mga huyang gihikawan sa katungod. Mao nga pauyugon ko ang yutang inyong gibarugan, sama sa pag-uyog sa karwaheng puno sa bugat nga ani, bisan ang kinatulinan dili makaikyas. Ang kusog sa kinakusgan mawala, ang kinaisugan motalaw. Amos Kapitulo 2.
Ang katawhan namuyo sumala sa kasabutan sa Dios gamay ra. Ang ilang mga sundalo dili igo makigsangka sa mga sundalo sa magamhanang nasod. Wala nila mapugni ang mga taga-Assyria nga mikuha silang yuta o mipalayas ngadto sa laing nasod. Sa maong mga katalagman, nakita sa mga may pagtuo ang silot sa Dios, sigon siyang gipasidaan pinaagi sa mga propeta. Sa Jerusalem, nagpasidaan si Jeremias, "Kawhaan na og 3 ka tuig akong nagpabiling propeta sa Dios. Gipaabot ko kaninyo ang tanan niyang pulong. Apan wala kamo maminaw. Miingon ako, pagbag-o kamo sa iyong sayop nga binuhatan, hunong na kamo sa pagbuhat og daotan, kay kung dili magpabilin kamo sa yutang gihatag sa Dios sa inyong mga amahan og kaninyo hangtod sa kahangturan. Apan wala kamo mamati kanako. Busa mingon ang Dios, akong tugutan nga sulungon kamo sa mataga-amihanan. Himon kong instrumento si Hari Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia. Gub-o niya ang inyong yuta og mag-alagad kamo sa hari sa Babylonia." Og nahitabo kini, gilibutan Nabucodonosor ang syudad sa Jerusalem og mga sundalo. Sa wala madugay, wala na'y mapalit nga paan sa syudad. Ang kagutom migrabi, unyag dasmagan sa mataga Babylonia ang paril sa syudad. Misulod sila pagpugo sa syudad o gisunog ang templo, ang palasyo sa hari ug ang mga dagkong balay. Ang tibok paril sa Jerusalem nagunob. Ang mga bililhon o balaang butang sa templo gikuha o giagaw sa mataga Babylonia. Ang mga inila nga tao ug ang mga trabahador usab gipugos pagpalangyaw didto sa Babylonia. Ang mga kabus, ang mga mag-uuma ug mang-uubas lamang ang gibilin. Jeremias Kapitulo 25, versikulo 52. Mingon ang Diyos sa iyang katawhan, pinaagi ni Propeta Ezekiel, "Sanglit nagluib man kamo kanako, tungod kay wala kamo mamati sa akong pulong, hinuon gisupak ninyo ang akong mga sugo, nawad-an kamo og yuta, og karon nagpuyo samag mga langyaw." Apan ang mga taga Babylonia miingon, "Sila ang katawhan sa Dios." Sigurado ba? Nganong nawad-an man sila og yuta, gibugal-bugalan nila kamo, og ako usab. Apan nasayad ra sila nga ako ang Ginoo. Pundokon ko kamo og dad-on og balik sa inyong yuta. Himon ko kamong bag-ong katawhan, mga tao nga mosilbi kanako. Kuhaon ko ang inyong batong kasing-kasing og ilisdan ko kini og tawhanon. Akong ipadala kaninyo ang akong espiritu aron inyong tahuron og sundon ang akong mga sugo. Magpuyo kamo sa yutang gihatag ko sa inyong mga amahan. Mahimo kamong akong katawhan og ako ang inyong Dios. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 20 hangtod 28. Ang gidala sa Babylonia nga taga Juda og Jerusalem nagpabilin didto sulod sa kapatan ka tuig. Unya si Sero, ang hari sa Persia, mibuntog sa Babylonia, yang gipahibalo sa tibok gingharian. Ang Ginoo, ang Diyos sa kalangitan, ang naghatag kanako og gahom. Iya akong gisugo pagtukod og balik sa iyang balay sa Jerusalem. Katong nahisakop sa katawhan sa Dios, kinahanglan mo balik sa Jerusalem, og didto ilang tukuron pag-usab ang templo. Og misugod sila paglakaw, tanang giawhag sa Espiritu sa Dios, gipabalunan sila sa ilang mga silingan o mga bulawan o pilak, mga baka o uban pang mga gasa. Misugo si Hari Sero nga iuli ang mga balaang sangkap nga gikawat ni Nabucodonosor gikan sa templo o gidala ngadto sa Babylonia. Esdras Kapitulo 1. Dihang gitapos sa Dios ang atong pagkaulipon o gidala balik sa Jerusalem, kiniingon og damgo lang para sa tanan. Ang atong baba na puno sa katawa, misinggit kita sa kalipay. Unya ang ubang nasod miingon, ang Ginoo naghimog kahibulungang butang para kanila. Tinuod, ang Ginoo naghimog kahibulungang butang para kanato og nalipay kita pag-ayo. Salmo Kapitulo 126.